mabungahong kahaponon mga igsuon. Ug nasa ko i-share na verse mga igsuon. Haywa may klase karon mga igsuon. So nalang ko i-share na verse mga igsuon. Matthew 5:10. Blessed are those who are persecuted because of righteousness, for theirs is the kingdom of heaven. But pasabot ang mga igsuon. Bulahan daw ang magsunod ni Kristo kay ilaman ang gingharian sa langit. Kay kanining mga lagad ta sa Ginoo na joy mulutos nato. Nay magbugal-bugal, nay magbash. Pero ato lang nagpasagdan kay bulahan man ta tungod ana. So padayon lang ta ana sa unahan. Dito manong baling nila. Kay di man pud daw tong gialagaran. Kundi si Jesus man. So padayon lang ta bisan nay mangbash. Diri ra man ni ang mga kasakit sa kalibutan. Kung magpadayon ta sa unahan, naay kalipay sa langit sa walay katapusan. Sumuora to. Ampo, amping, abante. To God be all the glory. God bless.